Ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakao, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Murag, nakadugo ko itong 50,000. Hala! 50,000! Hala! 50,000! Apil me na! Apil me! Sipita me! Apil mo? Oo! Kuya mo! Tara! Uban me! Tara! Hoy! Hoy! Takot! Di ba? Basaan ako'y! Hoy! Balik! Wala doon! Gawab! Daliya! Inaana dito kuntis ko, no? Osa! Dito! Ilakwan lang! Taysa! Pagkaliban! Kaya ni Boy! Tara! Uy! Uli po nila! Inday! Ano no? Salamat na! Okay! Ready na mo? Ha? Ayan na ako, boss. Okay na! Oy, ako daog Mekdaya. Ako daog. Hoy, unsang man? Ano ka, boss? Wari man tapos. Mga bayo sa balbang nga! Pamilya mo! Sana si boss, abot na. Asan? Oo ba? Pwede na kay ko, mami. Pwede na kay mami. Oy, ready na kay ko ha, ready. Oy. Hoy! Ako big boss. Big boss! Hi, Mao di ay! sir! Ingka ubos! Naubos di ay! Ubos! Big boss, man good na. Big boss! Big boss! Ay, kung ginanang istorya, disqualify ka ron. Wala! Sir, boss. Big boss! Uy, big boss! Wala kita pick up, big boss! Pati kayo! Make up siya, ikaw! Make up ka! Eh, mo ni tara kotistan. Ako Miss China. Yes, sir. Napausa, Miss China. Miss China. Miss China. Tema. Pastoryasa. Others. Ay. Second batch. So, kamo ang first batch. Sige. Ala, make up sa mo. Eh, karon toton suguta. Sige. Okay. Sige. Others na, Baris. Kunya, sa imong paminaw, okay na ka rin sa big boss? Kadaon na ko ani, sir. Basta kay na mo sundon nga dagway. Ay man. Naadi ay. Asa na tuloy, nawa man. Yan ha. Gikulat! Boss! Taga-China, taga-Yuhan. Ayaw niya na ta magstorya. Ato sa mga taon. Ay. Kini. Kana. Walay pangitaan. Ay, inana. Kini tanan na. Akong mix. Ang ginagin mo hanggang buhay! Kani ako ni. Kana. Yes, kadaon na ko ani. Yes. Kuha kayo na, Miss China! Moni. Hawi kayo. Hawig boy nga, tingin kay naong nga! God bless ninyo guys. Hawi kayo. Hawi go. Sige, ako ulit tayo! China. Sa nag-make up ko, ako po yung time! Ano na sila, boss? Ikaw, gwapo ka, baka kaliwat ka, China! Ikaw lang makataon ko ha. Oh, ang dami kayo ka pala! Smile, uy. Okay. Boss! Smile! Okay. Balat. Ay, sige, agi, oy. Host eh! Host. Pasok ng host. Gripo na, host. Host na, gripo. Eh,
gentlemen, Oy, nay, palina, palina. in the right corner, blue pants and red t-shirt from China. China. Why one? Depending. Paila, isimungan. Wauwan ni siya, wauwan. Ay, ako si Cap Idol Rap. Ito, hilok. Next! Wait, itlog niya, buwak. Wait, buwak. Next! Next! Ako ang mga anak. Si others. Buwak ka, buwak. Ha? Hoy! Sulting na, oy! Shooting niya ini. My name is Katrina. Well, thank you. Next. Thank you. Taw-taw sa mayan. Hello, everybody. Abi, nato ka sa rito, buong mo eh. Rabea. Rabi apelido. Wala pinito. Anonymous. Okay, dali na. Wala tayong problema. Napamaya. Sa! Ayaw, sa! Ayaw, sa! Pagkamaman! Ano ako man? Ganun ka siya man! Okay. Pagkamaman, apa? Apa? Kapinaila pa, Amerika! Ngano, ikaw man, exempted yan eh! Oh! Okay. Basta others gani. Paligran ano ng others? Uy, ang galit dito eh. Uy, wag mo laban. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Diri kananan di oh. Ha? Kananan. Kananan? Hapit lang ko diyo. Di gutom na kayo eh. Ano ito mga on din ha? Oo. Kita na lang biton mo ha. Igutom mo sadya? Di. Oh, Layo pa kaya nga to. Dapat mga on sa ta. asa naman yung urasa di ay nang igutom mo ka? Daddy. Kung sa paguturo sa paglakaw na to, hayag pa kayo to. Mapatay paghayag. Duha na ka pandisal akong gikaon. Pero nak, kanang lugar marag mga mahalon man na di ha? Daddy. Oh. Naaray di mahalan di mo. Nang ato na suruyon, manuta di ha. Kay noon, kung mga unta, Igor ni kwarta, wati ka plitin uli. Na ako'y kwarta man di. Na ako'y kwarta dala sa rin sa mga kahoy. Mga ba? Angan? Huwag mo ka mag-ingon. Tara, tara. Saan ang butong-butong mo? Good morning, ma'am. Welcome to Yuyu's Cakes and Pastries. Good morning. Ano ba yung bestseller din? One of our bestseller, ma'am, is si Heavenly Mango Cake. Oh? And also si Classic Chocolate Cake. Lamig ka na siya muna itong bestseller din, ma'am. Daddy, oh. Nakbot mo. Barato rin din siya, sir. Barato ra? Oo, lamig din siya, sir. Pali, di mo ka, ang ako mo sosyal naman kayo. Dili, sir, pang masa lagi kayang price niya. As you can see, Dulce de Leche, Yema, tag 510. Si Single Origin Chocolate Caramel, 550. 70 Mango is 495 for the round. And 630 for rectangle. And then we also have Ubi Halaya, sir. Daddy! Kung magandang di ko kung ano yung sosyal. Daddy, ano sa daddy? Pero ba ako naman sa ilang kuan? Yes, sir. Dili jud kamahayan, sir. Kaya lamig jud kanya to ang pan. Cake sa Yuyu's Cakes and Pastries. Sige. Yuyu's Cakes and Pastries. Ay, yoy. Ikaw, ano di kayo? Paliwat ito si
tindahan nga. Dari paminaw sa. Oo. Istorya ko na ko si ma'am ko. Ay, ma'am, kani ba yung tinda mo ba ka lang, sis ka lang, kusog na kayo ng, wala kayo marang ganahan ako anak mo. Yes, sir. Lamig kayo ni ang mga product diri, sir. Ibalik-balikan dyan ni sa mga customers. Ay mo, hindi ka na ipasalubong sa mga kanang travel gani? Yes, sir. Lagi pa mga Kasaba na to, kasaba bars mo na siya ang pinaka-best seller, sir. Kasaba. Kasaba bars. Bars? Yes, sir. Ayo, bars. Nasad may assorted, sir. Nasad may assorted. Rocky Road, Revel Bars, Butterscotch. Oo. 20 pieces na siya, sir. Nasa Each libre, box. ma'am. Palit pa ba, sir? Pasensya lagi mo, ignorante ba mo kung aning mga inaani ba, pero, Ma'am, ikaw gikutom ka ni academic. Mga pangkuan man pang sa tawag na kanang pang tanggal umay ba kanang mga Yes, dessert, sir. dessert des in oh, English. God, dessert. Pang dessert man na. Oh. Asa ba imo Yes, gusto na? wala siya, ma'am, is Masarika. Pineapple filling sa suladan, sir. Masarika pila Ma'am siya? Sarika. 85. Ay kani madadara ni nako 85. Kani 85. Kani amo day. Ay, so Napis slices, sir. Daisy. Pwede ganahan mo. Ay pwede na iwaon pod. Yes, Yan sir. ang Available, slice. sir. Oo, barato na sa Oh, dapat Diyos, di oh, di ba? Gusto nga na ni. tostados. Oh, gustado. Mo ni paborito sa imong lulo, tostado. Kasi nga, lumang mayor ba? Mayor. Mayor. Oo. Mo ni pag pero ang kani ang tanaw ko na to ng usa kani lang daw hiniwa na. Kanina. Sige, chocolate classic inyo ha, sir. Kana puti lang ako di ko nang chocolate madao ang unti. Blueberry, yes. Lami ka ng blueberry cheese. Kana lang usa ka hiwa na. Tanaw na ko. Okay, sir. Oh. Ano mo na? Thank you, ma'am, sir. Come again. Gusto na yun. Uy, nga. Dili ko to. Uy, thank you kay ninyo ha. Thank you. Pabalik-balik kami din sa UES kung makagusto nga po ang imong lulong mayor kung ganahan ani mag-order ta. Sige, Para sa barang- Ikaw na. Kadaghanan ni mong ipalit na. Uy, Sus, ka ang kwarta di, uy. huwag ka mag-ingon na gidagaan ni kasi mayor ang kwarta. Siyempre ako, betong kwarta ako na lang na. Kung ako baka lang ang mahalo mo. Pero kani, ano ko silang tinda diya mga nindot pa kayo mga lami. Alam mo yung gabi. Special. Sus, ako kayo ito napalit, oh. Ano nag-iingon no? Pero sige na na. Pero okay. Init. Nagdabag fish. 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 Fish yan. Fish man. Di, uy. Nasa man? Itaot sa Ay, na. Di lang. Nga naman, mga akong marputa. Ikaw no. Sige. Wala ko naman tayo na nagpag. Mas doon naman, oh. Sige. Tara. Tara. Inita sa din. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Hi, sir. Reseller. Ako sa niya, ano lang kung... Sige, sir. Ayaw lang na kanilang, Wacky Rich Mangoes, kay Bugno ka na din. Kat kayo siya iyarong tanan anto. Kaya isun. Pabor kay ano? Asa man din? Tapa. Asa man din mo sister yan? Ambot lang, mami, ato ay maragi pa quarantine man to ni mami si Ate Katuyo na. Kaya naman. Ipakwarantin to kay di kuan man isumpong man gisumpong. Quarantine to siya. La sige imo tanan to siya. Pili ko to sa kwan. Kanila kaya ako, kanila Kaya ko paborito kay wa ang silusa. Ayay. Dati kanila dito yun dati. Ayay. Mama. Mami. O sige, order ka ng kanang Ikaw, mami, ako sa iyo, mami. Burti init ta. Natay mga bestseller, Kasi ma'am. kanina ako, Natay mami, kanina ako, Wacky, kanina ako, natay kanina Crazy ako. Rich. Asa man? Ato ba? Nay mango graham, sir. Nay avocado graham. Ang nakalimutan sa ato, sir, is fresh tanan. Sama sa tindira, fresh na fresh. Oo. Wapa ang kitindira. Oh, sir, Wapa pili lang. ang anak ko. Pili lang ako, sir. Affordable Ma'am. price, sir. Kanya ako, Wala, ma'am. ma'am. Kung sa inyo Ako lang sa gusto, yes. ma'am, ipaliog lang ko, hatagin sila, ma'am. Naha ka na fruit. sige. Len. Nya. Fruit blend, Barato emo. ka kastanan. Barato ra jud kayo. Sige, order niya kay Wai mo. Sa iyo, ma'am. Kaya lagi ako, ma'am. Sige, ako ito.
Makiris mango. Ilista. Wala, i-take note, mama. Uy, ay, computer lang ka. I'm sorry. Ikaw lang ka. Masaya, mama. Sa iya, mauro sa iya ako ah. Duha ko no. How about atong vegetable salad, ma'am? Di man nila kanding, ma'am. Kaya mga orang. Really, sir, good for the heart and good for the body, sir. Grabe sa body, para sa body na naman. Sa kanding, hindi mo kanding, grabe. Ang kanding na mo kauna na. Hindi, lagi si kamidyahan ra gani ka. Para pamingkas na lang, please. Lami. Wala, okay. Okay ra ako, madam. Natay dragon fruit, natay melon. Ay, tiger fruit da, ma'am. Dragon. Nasa tay guyabano, mga cucumber, carrot. Sige na, ma'am. Ang unsay lang ganahan, ma'am. Kuha lang din, ma'am. O niya, ako lang i-take note, sir, ha, niya. Akong hatod sa inyong table. Sige. Sige, ma'am. Malipay naman kung While waiting sa makakaon order, sila. pwede mo makatake picture sa amo ang tarpaulin. Sige. Oh, picture. Picture lang ka, picture. Naapi lang ang tagiya. Ako sa yes, ma'am. Uy, kanindot kayo diri nga lugar ay. Dagan kay kaon, kay kalami na pa. Oh, nagkakaon ka, mayroon nun, ma'am po. Ay sus, ay pag Wala lagi. Wa silosa. Oh, sige. Ana, sige, ana. Yay! Kanya, Okay. ma'am, ako lang i-serve ang mga orders na to, ma'am, ha? Sige, madam. Thank you kayo, ma'am. Balik-balik. Salamat. Sige, ma'am. Sa malamig, sa panahon. Hindi naman itong pailong kuranan pa. Ato lang mo sa landong, ma'am. Sige, bye. Thank you. Ma'am, paliw na pagkakto na. Yes, ma'am. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Wow! Ma'am, Jones Bachay! Wow! Mami, imo man ang favorite, mami. Ay, Choy! Oh, indot. Ma'am, ikay Jones, ma'am. Oh. Wow! Bago ka tag-iya sa ma'am, Jones. Jones Ligisma. If I know, lamig ka ng iyong battery, mami. Oh, bitaw na lami. Mani the best dire sa Talisay ug Mingladilla. Wow! Sige na, mami, pa ito, mami. Nang-agban sa kuan, Star Mall. Ari diri. Ma'am, ma'am. Kanilang, batsoy kay lami, batsoy. Kanina super special, mami. Kani mo ni special. Mani sa large. Sige, kana. Hoy! Dadi. Magyawin mo ka. Unsa man? Kani ako batsoy. Batsoy. Kamura nagsigit pa. Pili na. Pero pili sa kung ako, be. Pagpili dia kay special ba? Ano si Madam kay? Ma'am, maka-discount mi, ma'am. Kay. Uy! Dara ko paborito! Uy! Pagahi sa tangkuko! Uy! Prito na, ma'am. Madam! Gilo, uy. Kani humba ako. Dua ka order, madam. At akihon ka bang wala ba kay baksin? Wala dito. Bula-bula man na. Ay! Bula-bula. Basta ako batsoy imo na pumila. Sige, kana lang ako, madam. Paraglamig sa nilang humba dito. Ma'am, discount Ay, mukhaon ka plana? Ano sa iya sa lata nga dati? Igag. Uy, igagaw mi. Wayan! May humba dati, bugol. Humba lang sa mga Humba dati, bugol. Tawag mo ila sa igagaw oy. Ma'am, basta batsoy ako, mama. Ma'am, basta Ay, batsoy ako. ma'am. Kani mo. Daga. Hi, ma'am. Nice. Saan ni ma'am? Gagaw. Mo ni mga Basta nagkakata ko, ha? Apa order ya? Kaniya mo. Na, Sige ma'am, i-serve lang na ma'am ha. Kay maglingkod sa tagapaabot mi nga muluto ang kaniyang init ba. Maluto ang iyang init. Fresh. Yes! Ikaw, kani ha. Dadi po dahil. Dali na, ihapon na. Pila ka serve? Pila ka serve mo dadi? Dua. Oh, sige na. Kamon lima. Wala lang to dali. Pakita na mga tuki. Kamu dahil mo bayad. Oo. Ikaw, Dani. Kita na. Bayri. Ay, sabi. Tupi. Bugno. Ya init. Ano? Di, sugar na di oh. Uy, ano yung guys?
ko naman ang ikaw na. Sa to, buwa mo. Ay, ma'am. Ma'am, order ko Tropicana. Tropicana. O kanang soft drinks lang mo, ma'am. Kanang nakakuha namin cake dito. Sige, sir. Pwede na nga. Lingkod lang mo daan ka. Ako nagpa-serve, sir. Okay ra? Okay na. Sige, salamat kayo. Uy, Salamat pagsuroy, ang bata, maminom na. Murag ikaw sa una. Ay, kaya na sila sa una di. Pagdidar na. Kuan, nahimo mo kang green woman man to. Green woman akong Unsa gipakusto. man ang green woman di, oy? Kato mga green nga lalaki Ito ba? ba, anak ni Shirk ba? Murag ikaw siguro. Murag mo na. Green woman, oh. Siya si Green boy. Green boy ka, sir? Dili ako green boy eh. Kuan ko. Team green ko. Oy, Sige, sir, ako sige. na ba, sir? Ikaw no komedyante ka. Basta imo lang ihatod dito. Sige. Pato na na ako. Sige. Salamat pagsuroy. Bye-bye, Darla. Ano, Darla, bye-bye. Ang bata mo dito. Ihatod na itong order karon. Lagi, ako sa Ang Tropicana mo din order. Ha? healthy man na. Lagi pero basta yung dito orange. Parihara mo na di, oy. Lagi pares ano ito. Ang cake nga sa Yugis. Ito, ganahan yung kanina sosyalan ng mga cake, no? Iwat ko sa kailangan. Ano, mga social na mga nagwe. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIB ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.